Gipugngan ni Cebu City Mayor Nestor Archibal ang plano nga motugot sa usa ka pribadong developer sa pagkolekta og bayad gikan sa mga tindera sa carbon public market. Atol sa panagtigom kauban ang mga vendors sa atong Huwebes, Pebrero 12, tuig 2026 gipaniguro ni Archibal sa kapin 4,000 ka mga tindera sa kagamanan sa Tacloban gihapon na ang modumala sa koleksyon sa pagkakaroon aron pugngan ang Cebu to World Development Incorporated sa pagpuli unta sa mong tahas karong Marso 1. Ang tensyon sa merkado nagsumikad sa 2021 Joint Venture Agreement uban sa Migawide Construction Corporation di nabalakang mga manindahay nga musaka og maayo ang abang sa arkabala kung pribadong sektor na ang magdumala. Gipasabot sa mayor nga wala pa matumana ang mga libel nga rekisitos alang sa turnover tungod kay wala pa mamugda ang gikinahanglang oversight committee nga nakalatid sa kontrata. Ako na lang ng isulti. Naalam ko'y nakikan, gikan sa city attorney. Dili lang ko isulti ninyo karon. Ako na isulti Tuesday. Pero ako isulti ninyo karon. Dili ko musugot na ilang unitahan. Kayo sana man lang ikaw ng pagpanilhin. Nagproblema man ganit dito sa bugaw. Ninibaho naman tayo. Hinay-hinay. So that's why dili ko musugot. Ang nahimong kabahin sa mamayag ni Cebu City Mayor Nestor Archibal. Gisuportahan usab ni Mayor Archibal ang petisyon sa Supreme Court nga gipasaka ni Vice Mayor Tomas Osmeña nga nagkwestiyon sa legalidad sa tibuok proyekto. Isip usa ka kaning tindera sa karbona sa iyang kabatan-on ni padayag ang mayor nga wala mausab ang iyang barugana na batok sa maong dila sukad pa atong 2021 tungod sa kabalaka nga musaka ang presyo sa mga panaliton alang sa tanang sugbuanon.